Kanina video, it's ko ano sad another series of sad and depressed. I'm really sad and depressed. Mag-makeup na ta dahil, oh my god, after pila ka years jud siya girl. Lugoy na jud ako ka-look, ay kanang itong mga pamburikat, kanang asa ko moadto na moatog simbahan, moadto kanang nadakpan sa curfew, kanang mga inana na look girl, ganahan ko ana. Today is kanang ako ra dali akong eyebrows man, magsugot ta sa eyes. Kay mura na dai kay I have a lot to chika kay I'm so sad and depressed. Nimura na lagi ko. Feel ko tungod sa suga, I think so. Nanas na to aring puti na sad ka ay. Kaya ni ganahan ako ani na background. It's so aesthetic. Gandaghan ko chika girl, mabuang na lang jud ko ding ano nahitabo to sa akong life. So stupid and dumb as in like naadyo tanan day like ano kaya to gibuhat like bugo jud kay day literal bugo. Sina concealer sa ni siya L'Oreal whatever. Prime sa eyes. Nadyo ko certain look na ganahan day kada murag ala Cleopatra na peg na ana girl. Ani ka ayos tanan ba kay nakoy ka chat na guy as in I never thought jud ato day mao to siya. Nagsugod big chat mga mga March 20 whatever. Ang chat irag ko ana kana assistant sige ila-ila na ana ko nalingaw do siya tanaw nako whatever. Ana sa ko na thank you for chorva. Ana siya pwede daw makig-friend o to die pwede daw makig-chat or mga normal na chat kanang ila-ila kanang taga-asa siya ana sa abot na sa point na mag sweet na og chika na bisan dili murag ana gani day na kung ano man siya makig-friend na nig sweet na og kalit day like wala ko kasabot girl dali ra kaayo kog stalk day na tanang ko murag something's off like something is off jud day murag inday mabuang na lang jud ko girl nang ano inana jud ang tanan day na wala ko kasabot na naglibog jud ko ato mamoto ako siya gi-confirm na kanang straight pa jud siya or ana siya nako na straight daw siya dili daw siya kuan gay or bi whatever ana sa ko sige go man ana siya single daw siya 100%. So ako day single labi sad ko day kay mao lagi to mo to negora sad ko sa opportunity or whatever. So mo to siya day nato na nahitabo day sige laban na ang tanan like per delete chat na kanang murarag ka ng kuan ha kanang manguyab murarag ka ng ingon na kamusta ka sige ka ng morning man napay heart emoji like unsa man ni uy mo na jud ko ni asa ang pattern kanang ina gani day you know what I mean asa na ang pattern kay pudong na jud dito day pero wala niya gidate so say day so wala sad ko go with the flow ra gyapon ko girl ana pa siya na can I call you kuan in the morning and can I call you kanang mag-busy daw ana sa ko okay fine go sweet pa kayo kasana all kasi ka isa na mo na jud ni day makato na jud kog laing lugar ani katong tawhan na day kay taga city or what to siya girl kana asbaras Dumaguete day so mo to day funny kay tanan day kaman ani na color imo sa siya i-blend og kaning duha ka kanina shade o kani may imo ra jud siya itap ang excess gimingaw na kag pinabiti guru just ko lord I will never be siya i-blend sa kanang bitong mga outer layer kaning diri gani day para walay harsh linya pero di sa ko gana na i-tint na kanang purple basta lang mura touch of pink na whatever doon kay siya kung ano siya taga city hall magchika di siya naka-arena daw siya sa Cebu na daw siya relatives and all that shit and ko wow ko sana as a single as a little girl mo lagi to na sa ko na meta mo arika chorva may siya puhon daw mo ara daw siya kay kaskwela daw siya girl mo to wala ra sad ko laban to ila dito daw kay normal na daw kay gamay daw cases mo na face to face na silang school and ko wow mo to din busy jud mi ana namin sa yang eskwelahan ana day kanang mura lagi warehouse lagi day di jud siya ingon all the time ha kana di jud siya ingon all the time na sige mig busy like mura bayon wala ra or basin wala ra jud koy paki day okay broken hearted bato ang sis bayon na cabs na lang siya day who cares the world na lang jud siya day murag na manhid na siya day sige mig chika lagi hantod lagi day sige react sa stories ana utan ko ni na asa siya nakakita na ko girl sinungutan na jud ko like asa ka nakakita na ako or ana inutan ako nito bag ra sad siya na siya nakakita daw siya nako sa YouTube daw heartbroken lagi ko atong kawatan so kato siya girl mo to die kumao ba man ano ko na naabot na sa ka YouTube unsa may mag-search di ay mo to kana yung giingon kay kana akong kanang pangutan na kay wala na to bag sis nasa ko wala ra sad ko pero nakaingon na jud ko something's fishing mangin ani na brush kana mga concealer brush ato yan nabi para makita concealer brush imo siya i-carve si mo hang eyelid gamay lang jud day kay you don't need a lot sure makaingon you don't need a lot nag-live jud ko ni ganina day kay nag-istorya day kay yesterday na planning jud ko girl lang ano nahitabo jud to day like ano understand jud day na permi mo ko why I always get the bad ones like permi jud baka jud ko defect permi kana
problematic pistanan day. Lami kinubata guys ko na murag kuan na bi kanang legit na kanang fix na kanang dili na kalang warranty ana day kapoy pistanan day piste. Sa imrani siya i-carve ana jud na day para powerful na atanan. Laban pa jud kay ko atong panahon na day kay wala jud ko kay bro ato sis. Hate liars jud day, promise mamatay pa lang na sila day. Mamatay guro sa kug appeal girl. Basta mingon ko na mamatay ang liars, mamatay sa kug appeal dai. Ang mga naputi-puti na girl, imara na siya balikan. Eyeliner gel para mo og eyeliner cat eye. So, gamit ko og NYX dai. I miss you NYX. I miss you NYX. Senior high. What the fuck? NYX liner dax ba kay to siya. Charot. Kaya ka ng mga eyeliner brush. Whew! Kakapoy. Kapoy ba ni eyeliner oy? Nani na aura? Oh my god. Dugay di mo human ani oy giatay. Para ko glitter glue, ba nimo glitter glue? It's from Miss Rose. Kana na sa Shopee oy. Mint green da, I promise. So mo apply gani ka imo jud siya ipat-pat da. Jud i-swipe kay murag ang forma niya kay murag kiki-kiki dai. Balahir ana yung glitter glue no. Vega ang eyeshadow sis. Murag mo enhance ang mga pigment sa mga, di ba? So mo continue be ako sa padayon akong isa ka eye and I will be right back. Char. Sana all I will be right back. Ni right back pa siya. Laban na ang eyes sis. Humana na dyan. It takes me like 500 years para mahuman. 500 years. Charot lang. Ang eyeshadow first. Kaya ano, kaya naman ito mga glitters. Mga nani kaya magtagak-tagak din. Ako dyan na, dapat clean dyan akong diri para confident na ganito. Para hamis ato ang under eyes. You know what I mean? So gamit na tag Jojo Aloe. Dito mahimog Jejemon. Digimon ba amo ibog na to dahil Ginoo ko. Please dita may mo Digimon. Charot lang. Sige ko na human ato o lagi ka to namon mga chat kaya naman to mga basic ra kana di jud into deep into details ni ana wala raman dahil marag neutral lang. And dahil pagkabaw niya dahil na kanang paano ito pag April Fools pag April 1 nagsabot mo miss akong friend na magkuan lagi may interrelationship lagi daw mi. And nag-relationship mi dahil mo to daghang kinailad ato dahil ang gusto nta ni Alexisjordani charot lang filler kay no kay nakuyawan na dahil mo to siya dahil wala na siya ni chat na ko girl mo to ni napatagad ko balik kay lagi single lagi si ate so mo to dahil napatagad ko balik ko address na kay ka na mo to ni ana siya na in a relationship na daw ko mo to ana ko na ate ka to it's April Fools ra to oy laban na sad siya dahil so nanadash chika na dash na video call na dash murag atay sige compliment gwapa daw kay ko heavy na ko sa mukha ano given naman jud na charot mo to siya din ni chika na jud ko into details na jud niya na kanang unsa man jud ka kanit jud ka na ana siya saan siya straight jud ko di daw siya maya man nakauyab daw siya sa una past ko ano siya girlfriend daw niya kay paano to niya kanang kasway daw siya bilat ana whatever mamoto ana sa ko na wow mauto din ana ko unsa na may type nimo ana ko ana siya napihan nimo an kulo mo to nakakanta jud ko ng if you gave me a chance char ana jud ko girl na ato din ko oh my gosh mo na jud ni no daw siya balik sa Cebu kay na daw siya ginani meet up man dito ang ending kay ako ra dito piste mo to din mga fast ko anday long story short dai nasakpan bitaw na siya day. Nasakpan siya sa yung uyab na LDR na. Aba ka sa yung uyab niya day. Lucky ra gihapon girl like what the fuck. Giluod siya day ko pa kay bawal ko. Huy kaluod di mo Diyos ko Lord. Ako na paas if ka na straight ka mananagi ka. Mura lagi ko giluodan jud ko day kanang mura ko nadirian jud ko day. If ang tanong mo ani ba murag makaingon jud mahilasa ning bayuta pero true jud day. As in giluod jud ko kanang itong paas if ka na ko sa atubangan may nani day ay ko Diyos ko Lord. If ever na ay mo chorva day mo sulti ko na inani ko na trans whatever if i-block ko or ignore ko o makayon ko okay not everyone has a good taste char so na mo man mo accept ko bisyo kay di undenial ka ayo bapakay bono ko na dugi na dito sila ato day nakaano jud ko na what the fuck lucky di mo may rason ba siya gay ano ko sama same ra mong duha gay ra jud mong duha ngita jud siya paagi na straight lagi daw siya tan-awon ko you'll never be kasi mo uyab ki bayot lucky di ay you fucking disgusting mate. Ano ka ha? Like, ano ka, pwede naman ka mo honest. Like, I understand you dahil. Pero, mapaasif ka single na ko. Namiga pa jud ka. Annoying jud ka. Ayaw man, mananhid pa na. Naka-disturber ba ko? Pwede ba ko manawag? Mayon ko, tawag na yun. Like, murag jud ka ng true lagi dahil. Ang binuhatan, piste. Murag, fuckboy na buisit nangitag lain or ana day man na dugay na day sila day 1 year na day sa may LDR na sila girl taga Manila datong beach day fucking beach and around and mo to siya day nakala jud ko na kuyo ba ni nila oy just ko Lord man mo to grade kay nasakpan kay after to nasakpan to day kay ni PM jud ang tinuod girl na siya na
Inaani pero wa siya nang isog-isog ha. Kay wa bito jud ko kay bawday. I never thought na nakabit na day ko ato sis. Iko, what the fuck? Ano ko na? Ka-realize jud ko na piste oy sa ko ang atong in January this year January kay nasakpan na gichitan ko man auto man indian ka na baylo ra sad day na kanami ano tong gipasa ra sad gihapon day na ako na himong kabit kung ano man na oy piste victim ko una makaron himo na sa ko kabit ay what the fuck at funny jud kay day na wako kasabot ang ano like funny jud kay tanan no like ano gi ano gi curse guro jud ko day ano inanin mo jud ako ma-feel pain me like oh my god girl inanin jud ako ma-feel pain me jud like oh my god that's so sad and depressed. Favorite ba rin ako ang padi primer sa e.l.f. Oh, gamit yun na ako, girl. I use that a lot. So, chika di siya na ako, day na ka na. Lugay na daw siya nakabantay na ako. Nunta na siya na, nganos, active ka, pero di ka mo reply. Siya, i-screenshot daw ang kanang nasi mong mga, kanang ano bito, mga lobby or whatever. You know what I mean? Today, ang nigawas kay ako, mga girl. Wala na siya paki. Sa dihang day na ngayon na usab ang kuanday ang tinuod na dash sa dihang naanasad ko girl to naingon jud siya din na kanang i-block go na si Alexis mo to na explain ang piste day na kuan lang vlogger lagi daw ka. I hate that word. I'll never consider myself vlogger. Wala ra ari ra jud ko diri sa online maglibak like I never thought na consider na day vlogger na day na maglibak day like noon sa past content nako mga brand deals mga beauty central pero lainan ko girl pa na ako na sick ina inana day ko vlogger na small bisaya whatever sa mo to siya girl mo to siya day detail jud niya ko ikaluod ko gipabasa jud ko ikaluod gilodan ko na gilood pa ko na pa feeling straight siya man hindi ay lucky dito uyab ko piste yawa jud siya na gay daw siya ay gay daw to ko unya ikaw first boyfriend first uyab nimo kay lucky sad so piyara mo duha in denial what the fuck ko ayo jud ko ilara na ayo ipasangin na kuan ka day bisexual ka cause you'll never be first mo na uyab nimo kay lucky I look at you very funny as in magkatawa lang jud ko pina jud day pero wala na ako nag-judge basta nasinita na ako diri na bi or whatever na undenial or closet so sorry basta mao jud na ako na experience as trans person na kanang gaamigan ako mga kanang mga maya jud day kanang true inana day di jud sila ma-attract og kanang mga babae og trans day kay day tanaw sila kanang inana na tao kay babae ra jud sila tan-awon pero mo na mato jud sila lucky preference jud na siya so mao na girl na I hate uban jud na itago silang self na bi but they are not kahadlok na jud sila kay mingon sila gay day butong na naon magud kay alawais ganda kana silang mga Alexisjordani ang peg no it's dili jud day pidi ra jud yung na gay man ka girl mo ora jud na mo ilang mindset mo jud na permi day mo na people need to be educated jud day mingon ubay my first lucky stupid noon sa no judge pero you get the sense. You know what I mean, right? Like, ano na foundation is kaning sa Shopee. Call your dye stages in a shade 4. No, if ever na kay uyab na LDR, please be honest. Kay ngano, duha ang ma-hurt ang imong gibigaan na bago ug imong karaan na love, di ba? May unta to wala na mo. Did you kay like literal stupid. My gosh. Did you ka ba mo kutinto day? Mo jud na giingon ako sa akong past ex na kawatan kung di ko ba mo kutinto. Man gipulihan niya kay ka-level of beauty niya. Giluod jud ko dayon day makita jud mo sa reaction ta live. Inani jud gipasulti niya ay, "Hoy, kasi tigiyon niya, hoy, I saw you live." Gi-screenshot jud niya day. May gwapa ra kay paka-timing. Giluod jud ko day ang denial, ang piste, ang puta, manang fuckboy og galawan na kanang bitaw yun na busy ka, naka-disturbo ka. Alo, kuan jud na day alams na kuan jud na day murag na jud eh. Ana day mga fuckboy jud na day mga fuckboy na fuck og boy, piste. Nang jud day lahi na jud ang kalibutan na day wala jud fuckboy day ko na fuckboy mo fuck og boy jud kay wa ko expect na nakabit jud ko girl wa jud ko kay bawha nung tana jud ko na labi ko iyab siya wala single daw siya straight daw siya makita jud sa conversation day fuck si jud day giluod jud ko piste animal ko day na never again giluod jud ko piste day animal I hate mga undenial jud day fuckers kina sila day hadlok sila masakpan silang kagaguhan man mo to day nag-chat me man ano siya gusto siya magtawag na mo kana magtawag jud mi ba kana magkuan jud mi ba mag audio call so mo to nag-audio call lang sad mi mo to ako gian akong live kay para kuan kay samok kay siya day sige panawag lagi day kay samok jud kay tanan day naabot jud 2 hours lagi day sinistoryan hilak-hilak pa siya sa udabangan ano bitaw nang hilak ka ina wa ko kailaning mo Tagalog pa jud ka di pa jud ko ingon ka nang singla kay mo Tagalog lang mo pang grade 1 akong Tagalog sis mo tanan ko English lang tabi kay magkuan jud ta maglisitag storyaan nay ako although pa kasabot ko nimo pero oh my god mauto siya day na nagistorya na jud mi ato ana siya nako na when daw may magsugod og chat anak ko na nagsugod big chat mga kuan March 20 man
kuan siya kanang in that time kay consistent siya man ni pang off and off siya na katawanan jud kay tanan day ka stupid jud kay tanan day. Pero I hate jud mga cheater day, dapat mamatay jud na sila day. Kung mamatay ang mga cheater, mamatay sa kog apil. Mabwisit jud ko da, promise. Day na-appeal jud ko sila hang relationship na piting luura day. Nung tanan jud ko siyang yung status na unsa day ka kanang pila di edad nimo na piste ra 26 yun day mang yang jima kay bagets kay tanan day na 19. Mo na ko nabantayan sa day na maibog na ko mga 19, mo na ko 70 ko na buang na jud day ko na ningita gini tag gors atong edad ni kawatan ka edad dami ni kawatan girl like 21 ko 20 siya man next month kay 21 na siya magana gani girl na day piste jud day katawanan jud kay day piste jud kay kuan jud ko na nangutana di ko sa life niya o si work niya decent ra yung work day pero ganon siya kanang bagets day. Nakayon ko na Mamshi. Nakayon ko Mamshi, how are you? Mamshi, how are you? Natanga na kay ka girl. Baby boy kinangita naglaki, naabot nag-trans, naabot naglaki, naabot na kuyaw na shock na lang ka girl. Ano siya nangutana ko na napabe siya gichatan lain, napabe siya gichorva lain. Ano ko na una adaw daghan man di ko tong batignaw na ana ko sana all. Ano siya batignaw na kano siya piamig type. Piamig daw batignaw. Piste. Lagot ki siya day kay fagot daw na man. Mo tinano ko na ngano nagdugay man storya siya ako di gwapa ko piste gwa mas ang tinud na uyab din ngono siya gwapa daw ko nakayon ko na kahadlok na ba ani nakayon ko na babae na jud kay akong aura naka shit na jud ko oh my god wala kay ko pills na kay nagtigom sa BA man babae na jud ko girl feel ko tug ni sa Gore-Tex man thank you to Beauty Central char nan jud kay 2 hours imagine ha 2 hours mig storya din human na mig hapit na alas 2 sa kadlaw piste day katawanan jud kay nakayon jud ko na bugo jud kay siya day asa ka na yang peg jud kay pinakuan jud yang peg di pinamamshi jud siya day asa ka na ano daw sila mato sila New Zealand dadon niya si New Zealand ko sana all ko lahi ra jud ka girl mana tan-aw diri mga kanang mga fuckboy kaayo day siya i-chatito siya day mas makato mong New Zealand ato na mong New Zealand if ever nabuwag na to sila to kay dato kay siya day mo gasto jud siya kuan lucky sis nakano jud ko I can't alexisjordani could never nakaingon jud ko na dagan siya kwarta sis pildi ang mga uban mamshi na mga magpuyo daw sila sa New Zealand nakaingon ko sana pila ka ang visa na chika ra guro to or basta nagkuan gito siya naghamugira ra gito siya pero who cares dagan ki siya hilak-hilak jud sa kutubang kanami to nagstorya mi sa phone kay kuan mo to man ako loudspeaker kay hinay maluod ba ani nahilak siya nagwapag ko kailan niya ano ko piste minores ko may kita humana ka piste I cringe a lot like mingon siya na I love him na ko ikaw Marupok ni mo manana pa siya dito siya manok undenial ang puta ako nakainjo ko na what the fuck mate mura kag nasa TikTok na tell me you're Marupok without telling me you're Marupok inana siya sis like a stupid motherfucker ka na undenial lang sa man mo mga buisit mga yawa ano inana nasakpan na gani deny gihapon na ano man do you think na mausab ang tanan like funny ko you know last month kay broken hearted ko kay gibuwagan ko kay cause of cheating karon ka na victim ko cheating karon ako na kabit di ay ko what the fuck I don't feel guilty mura ko katawanan siya like so stupid kay lagi kay permi lagi na asa ka na chat list and ano that's so wrong as in funny jud ko tan-aw diri mga baby boys ko ano na dai kanang PM me if ganahan ka mo to New Zealand laban na saya ang opportunity at the same time opportunity pa jud ka o diba sana all naka-inspire jud ko nila na gusto ko mag-uyab ang mobet na ko mga bata man day kanang bagets day kanang mga senior high na kanang oh my gosh day I cannot killer this is the L'Oreal ana lang day ako na siya gi-spread ana ako na nag-blend ako na bitaw gi-spread ana nako dayon as in powerful siya coverage pero para mo siya skin like tanawon ba pero focus sa eyes day di sayo naman mag-anas ngano di ay mahadlok ka na kanimong gibigabigaan kay mawa or unsa luto niya para reserva if ever mawala na sila na siya kadoo sa lain lugar mga Cebu ana day funny pa jud kaayo to kay nag-chika daw siya na ganahan siya matong Cebu kay instead ang ato yang uyab daw kan lugar nila ana ganahan siya matong Cebu so mo to ni connected dots ang uyab day na siya na mo di ay kay grande siya nanandi siya gusto ikakita man na siya yung lover na ako daw to ngano ko kaluod ra if nakabaw na sad ko dili na sad ko dito sa ko mapakita Diyos ko pero if ako kay baw why not pero nakabaw naman ko sa truth huy Ginoo ko kasi ganahan girl o dyan na day basta bagets pa ganit day dili dyan na mo settle girl nangita pa dyan naglingaw nangita ra nagkanang kayat-kayat day napalaot to kinang bigaon kisanan bata pagay kayo 17 pagay bigaon na kaayu giatay ayon na dyan pailad na ng mga discreet day kanang mga gwapo kay tanawon pero you'll never know na lucky sa yung bet
Or imong last option na na-curious jud ka na ngano inana siya, tanaw sa Twitter. Basig na naka-link dito na OnlyFans. Alams na. Mana na jud ko ana day. I'm tired na jud day. Naka-inspired na jud ko nila na di ko ganahan mag ako mag-relationship. Sa jud ko gusto buhaton sa akong life na kanang kailangan ako mag-BA, BA++, inana. Mo entertain ko pero dili ko mo settle. Di ko mo kanang uyam na ta dili inana girl. So, no commitment or no label. Mora sa jud na day. I cannot today. At least naka-lesson learn ko sa akong past relationship pero mora jud na ang tanan day. Pasalamat lang ng gani ko na gitagaan ko niyag lesson. Okay, na wise jud ko day, like a legit wise. Mga past jud ba kay dira jud ta maka-learn og match jud kaayu. Day nakaingon na jud ko day sakto jud na ana sa TikTok day na I hate all men. Pero when he chorva wala na music. Ana ra I hate all men. I hate all men. After ani na i-blend sa concealer gamit ra kag powder, imura siya i-bake kani airspan translucent ra ni siya, wala siya katong extra coverage. Gamit kina ko mga ani na brush ba kay details kay ba kanang tong dili maigo sa funda. Kanang to mga small crevice charm kayo crevice. Ang wasi ko nang palimpyo kanang bitong marupok sad ko pero not in a sense na kanang bitong gicheat na gani ko. Padayon gyapon ko, oh my god, that's so wrong. Luod kay siya day kay ana jud ko niya na kanang unya, long story short, love gyapon nimo siya. If inana, moto na siya, yes. Ano ko, stupid ass motherfucking mate. Like, what the fuck? Hindi ko na, nasad na nimo. It's up to you, sad. We cannot kaka-please sa tao. Kay if gusto jud niya, let them be. Una, if marupok jud siya, let it be. Pero, kanang nakaingon nakakita ko siyang self na, yara gibiyaan yung self, girl. Like, you can do better than that. Kanang nisettle jud siya, kana lang. Like, promise day makaingon jud ka na nisettle na siya ginana lang kanang for the name of love ko kaluod bitaw cringy the fuck di man sa ingon na bitter ko ha marag the way he talk man nagstorya mi maghilak-hilak pa man gran siya magbuwag bro daily inana man ako siya gina marupok lagi ka na di jud siya mo angkon pero ang yung style kay inana ako buguad jud piste oy nakaingon jud ko ba na 26 naman unta ka pero ano you act like you're at 18 you know anak jud dai ako siya giinan o siya katubag dai nakuyawan siya girl sa 21 years old lagot jud ko dai iya jud ko kanang liko-likohon na piste sad oy utro sad ka buisit kini pag-ugma to kan reply ang bitch dai na ana siya ang katong ang biga-biga nako ba na siya na sorry daw whatever pila ka hours gi-block bitaw ko dai like a block just messenger girl magi-unfriend ko da guilty ko yorn because ko ikaw ni follow nako man i-add ka nako i-accept ako ikaw sa ni unfriend ikaw ni ko ano, diba? That's so simple. And then, nakaingon na dyan ko na, I hate the gays. These discreet looking ones. You will never determine dyan day. Naro dyan na nila day, maka-question dyan ka na, discreet, kuhan siya, gay siya, pero gano'n siya trans. Serious lang dyan siya, or gano'n siya na fetish lang jud siya or unsa man like daghan kay pangutana si pero nakaingon jud ko na I sound affected pero dira ko na affected na mura ko giluod na dira na air na part na kanang bitong napa as if lang ka na straight ka please ayo na pa inana be na kana jud ko mahadlok na jud ko if ever na mamigo mo ko straight ka or bi I will understand sana dai na bakit dili na totohanin ang lahat. Gikapoy na siya kong play o game. Muna, love dito na ko ang kanta sa tong XB. XB ba? Tong hiyaan mo sila. Natoy linya na kanang let me know sawa na ako na loko. Nakaingon dyan ko ano. Dahil ko like isa. Ito, nag-story mi sa Gwapo na Juice. Kana na Gwapo na Juice, another video lang na. If you're been wondering, kitsa man na siya. Wala ka nagtanong sa kong live. Charot! Nagdemand ko, ano ko kanang kapoy na kayo, kanang binuangan ko, kapoy na kaayo, gi. Kaya nasawa na ako maloko. Nanadyo ko diya, day. Ipitaw ta ka iloko, ano ko, nanasad na. Char! Nanasad na. Grabe na kang trust issue, sis. Let me know niya na jud ko girl. Kung kapoy na jud ko na maloko. Don't disulti jud ko na day na. Ni dawas ra sa akong baba niya na nagstorya mi kapoy na biya ko gilo. Medyo kaya dahil nakaingon ko na I pity myself in that time. Katong mga March 2nd week, katong bago ra na ayo akong ilong na hubag kistanan dahil na murag abat. Stage kaya dahil, yawa. I pity myself for that. Murag ko nag-needy again at the same time. Oh, why did I did that? Murag na ganit dahil. Puto siya dahil, piste. Powerful kaya itong mata dahil. Murag na taghipa dahil, puwa kistanan dahil. Kasi expired na ni siya dahil. Pero makakita ram gyapon ko. Maybe I'm still nag-slow na siya og losing vision. Na lipstick, naglibog jud ko girl. Unsay mabagay ka ng luspad na brown na luspad or ganun ko magamit ako ang Pat McGrath na lipstick dahil na hinatag sa client. Sana all. Laban na ang Pat McGrath. Pero mas powerful siya ang mata dahil pang burikat kaya dahil pang mango dahil wala na siya inana girl.
Kano ba ni siya pina Ariana Grande kuno hay Diyos ko Lord. Ariana Grande day ka. Sis. Full kaayu, Diyos ko. Milaban kay aura doy, heavy. So the max kaayu day mura siya pang night out. Para mga central days, mga mayong kaglig bagay inita dito eh. Ang look na kanang bitong giilad na ka. So kay bawo na jud ka tanga na jud kay kaday mo padayon gapon ka tanga gyud gihapon kaday. So don't be that person na. Bad na kay na sis, like that's so sad and depressed. Mo na ang look serving you sa man. Kamo na like comment down below na unsa akong gi-serve ron. Kung nasakitan gyapon ka, maingon ka I love him. You disgusting freak. Kung ano jud ka I pity you. If you're not gonna die, you cannot please someone jud die. Na if ana love jud gyapon niya, let him be. Asa siya ma-happy, then go for it. Kung ano lang ka. Understand, at least isulti kasi mong si mom perhaps na mo ni ang good for you, pero di pa siya mina o nara jud na niya girl. As sa akong mga kuan experiences ay naminaw jud ko sa akong self. Pero akong heart na dili na, akong mind dili na sad, pero akong biga na yung lapog yes. Depende guro jud na dai. Lahi man gutag dai personalities at one each another. So mao na siya dai. So mo na ang look na marupok na bugo girl, like tanga jud gahapon ka girl. So if you guys learn something, luoy na kay kuno, it's another sad and depressed series again. So more ni siya. Asa mo kumadto mapadakop ko sa curfew. Ora na siya. Peace.